Hello guys, kumusta? Sabado na naman guys, no? O madunggan ninyo guys ang atong pinakaunang upload, no? Sa karong tuiga guys sa mga asoy ni Kuya Goliath, no? Fall episodes. So nalaktawan yun na duha ka episode guys, no? Sa mga asoy ug bayani tungod sa kabisi na to, no? Itong time guys kay Pasko man lagi siya, no? Og New Year. O syempre pag holiday busy yun ang mga tindahan guys, no? Unang karon patakabalik, no? Duha ka episode jud ang atong na miss guys, no? Munang bamawi na ta karong tuiga. Time sakto gani pod guys, no? Timingan siya kay pang brand out is ugma pa, mag brand out ibig diri ugma guys, no? Holiday gyud siya. Munang may gani na wala siya natunong og kuan, no? Sabado or else wala na po tayo upload. Nakakapanghinayang din na siya guys since maumagod mo ang pinakakusog na ako nga drama diri sa atong channel. Og ang inyong madunggan karon guys aduna ni title nga Magic Touch. So istorya ni sa duha ka managsuon guys, no, nga ang magguwang guys hilik mga dulaan, no, pero dili niya ipahulam sa iyang manghod. So it's something na siya something nga pagka selfish guys, no, na siya selfishness gamay guys. So kasayad mi kita guys, no, nga dili jud maayo nga magdinalo, no, bisan pa man og sa simpleng butang lang guys, no, iyang gidalo guys sa iyang manghod. So atong sayron guys, no, kung unsa ang sangputanan sa iyang kinaiya nga walay ayo guys, di ba? So angay bata pa lang guys, no, matri na gyud ni siya, no, nga dili mag selfish kay madala man gyud ni sa iyang pagkahamtong. So before that magbasa sa ta guys, no, sa inyong mga comments sa naaging drama guys, no, sa last year. Yes, last year pa ni siya guys, no, na dunay title nga Turutot sa Pasko. Og salamat nga pala sa 498 views. Yes, thank you so much guys, no. Kita makabot pa nga siya kung ano 500. Matod pa ni Dads Vasquez, okay lang Sir Dodong, I know basta year-end daghang activity. Advance Merry Christmas and prosperous New Year 2025. Then from Rocky Vlog, nahuman jud akong trabaho habang minaw og drama. Wow, thank you so much Rocky Vlog. Og matupag yun niya guys, nahimo silang ilaga. So istorya pala ni sa magtiayon guys, no, nga grabe kas selfish pug kaayo guys, no, kay bisag dili ilang katigayon, no, ilang gibaligya guys, kay igsuon lagi kuno nga naa naman tanay anak no nga manununod. Okay ra gipagamit gikuan guys, no, gi hatag siyang pagumangkon pero dili guys para lamang sa ilang pansariling interest. So may kuan po murag related ra sa siya guys, no, sa kini nga drama. Pila We sail to victory tonight. Kende sokle sa kende joy mo. Cash out pila. Pila Jess. So magsugod na ang drama guys, no, kay medyo nag-abisi ng tani ko. Again, this is Magic Touch, no, fall episode. Subscribe, like, and share. Paulitos macaroni crunch o tasty fish cracker. Thank you kayo kay mga bata, mga kasama. Andi kita sa unang adlaw sa kung asoy ninyo ning sibanaw na ganagunuhan. Magic Touch. You are so beautiful. Of course I am. Can we be friends? Mommy! It's our sword! Raven? Ready? Ready! I'm always ready. Catch, Mommy! Oops! I miss it! Kapoy na mo eh. It's okay! Bobbies! Anak! Come here!
kita sa bang magpares og duha og badminton. Ikapinas mami nimo. Daddy, unya na, nag-play pa ko. Ika kinahang makiplay na mo. It's not that I don't want to, pero unya na lagi, mami. Ate Mavis, ate, apil ko play ni mo, please. Ayaw pa pangilabot ya, Maven. Dirty kay kaghans. Lodi, mangkot. Sige na ba? Okay, sige na, good. Kulit kay kada. Oh, kini ang imo, oh. Mao ni ang i-play. Hello? Anong kiniramang eraser nga cute kaayo, te? Oh, di pa ka anak? Cute? Nya, mahal ba dyan na? Ang imong other toys di ay, kiniday mga dolls. Ayaw lagi. Anak lang good. Nya pa, oh. Smiley nga eraser. Flower nga eraser. Oh, dagan na enough na Okay, uy. Thank you, ate. Wow, nindot sa mga dolls, uy. Hay, bata! Nagunsa man ka din eh. Siguro no, kawatan ka unsa no? Ug plano kang kawato ng akong mga toys. Mami! Daddy! Kawatan Thief! Anak, man ko ikikawat. Mabis, o sa to? Da? Ano si problema? Hindi man ko kawatan, ma'am. Sir, para nitan-an ako sa iyong mga tuwaan. Angel! Kuya! Mavis? Usa naman sab niya? Di kawat na nagong manghod, ma'am. Sir! Tanawa na ko na ang ilang gisalob, mami, oh. Didi, hugog silang tanawon. Nya nagdapat silang sako. Ilo dyan kawaton ang ako mga toys. Babies, igo na. Mga bata, pasensya na mo sa akong anak, ha? Tuwa man ko mangawat, sir. Di man ko kawatan. Inday, nahibaw ko. Nahibaw mi. Maong pasensya na. Dali na, Angel! Oh, kuya. Pasensya na, ha? May snacks para ninyo. Salamat, sir. Dali na, Angel. Dali na. Babies, that was not okay. It's never okay to abuse someone. Sila man, bi. Dapat di siya mapatakagilabot sa akong mga toys. Kaya di man iya, ha. Mami, Daddy, next time pa. Ato na lang ta sorry sa mall, be. Ayaw din ni sa park. Kay daghang beggars din ni. Mavis, Sige na. Ipusan na ning imong mga toys. Okay? Pagulit na ron. Adto lang ta mag-dinner sa bahay. Mas maya pa. Maven, you help your ate. Okay, Mami. Nope, I'll do it. Just don't touch my things, Maven. Okay? Okay, ate. Wow! Kagwapa jud nimo, oy! Angel Marvy, oy! Ang ayang kay kasi mong white dress, oh! Wow, ate! Hala, kadakan ni mo dolls! Ka mga gwapa nila! Ano ni amang ka? Ato na kasi mga bed, oh! Tan-aura ka ni ko sa imong mga toys, sa imong mga dolls. Yan na maibog man kainin ako mga toys. Papalit nilang mamig daddy. Ayaw hilap din ako mga toys. Ate Mavis. Bitaw, tinuod man ang akong gisulti. Alang dili ka maibog sa akong mga toys. Labi na sa akong mga dolls. Papalit nila ni mami ug daddy. Ingon man si mami nga daghan daw tag bills. Unya, di ba we are sisters? So pwede tang mag-share. Sharing is caring, di ba? Okay, all dressed na mo mga dolls na ako. Nindot kasad ang inyong mga buhok. It's time for me to take a bath. Sleep na mo, ha? Maven, ayaw hilap din
ako mga dolls, ha? Yes, ti. ...2025, the most worthwhile project. Nisuot na si Ate Mavis. Hi, Angel Marvy. I'm Maven. Can we play? While naliko pa si Ate, kita sang mag-play ha. Dali, dali bi. At tutas sa ako ang bed. Ay, nakalimot ko sa akong towel. Ala, Maven? What are you doing? okay. Asa man na ni mo doon si Angel Marvin ako? Paror ako kadali, ti. Di ba niingon man ko, ayaw ilabdi ako mga toys? Mo-play raman ko kadali, Ate. Si Angel Marvin pag yun ang imong natripan na? Ang Mubaro ako, ti. Ang bilag na si Angel Marvin. Ang bini. Mubaro raman No! ko. Hala. No! Ang leg ni Angel Marvin na tangtang. Sorry, Ate. Look at what you did! Sorry, ti. Sorry. Sorry lang. Ikaw dyan manghura ka ha. Bunalang tikaan ni ako chinilas. Ayaw, Ate. Ayaw, Ate ba? Ayaw. Oo. Asa makapaingon ha? Dali, dali. Maven! Maven! Mami! Mami! Daddy! Oh, Maven. Ay, Mami! Maven? Maven na naman ka. What happened na? Si Ate ay... Ha? Yan naman sa ate ni mo. Mavis? Maven? Come here. Mavis? Mavis. O sa ba na nga? Ako sa ba? Ginaman ka sleepers. I'll teach Maven a lesson, Dad. What? Time para good? Time para good? O sa may nahitabo ha? Sulti good me? Anak, Mavis. Come here, Mavis. Ang sleepers ni, sulod na sa steel ni mo. O dili ka na ibunal sa imong sister. Unsay nahitabo, Maven? Si Ate mangkot, Mami. Oh, ansay ako? Kana si Maven, Mami. Kulit kaayo. Giingnanan siya nga dili mangilabot sa akong mga gamit. Mangilabot jud siya. Ikaw ang akong Angel Marie. As a result, naputol noon ang leg sa akong dal. Maven? Tinuod ba nga gikupa ni mo ang toy sa imong ate? Daddy, no, it's not true. Ni Baro ramang ko ni Angel Marvy, pero di man mo sugot si Ate. Iyang kikrap si Angel Marvy. Maog, maog to. Gibira man pud nimo. Mao natangtang ang leg ni Angel Marie. Nagisi pa jud ang iyang dress. Ang ampi. Sa sunod, ayaw lagi pa pangilabot sa akong mga toys. Mavis, enough. Nansa man ka? That's your sister. Bisa na, Mami. Kapila man tagkaing na ha, nga dili maayo nga dawaan nimong imong own sister sa imong mga toys. Ang Mami. Dili man na siya kay ba mo amping og mga duwaan good. Nya, mahugaw-hugaw pagit sa akong mga toys. Mavis, anak, abi ni mo, ang mga toys na imbento. Aron kahatag ko kalipay ninyong mga bata. Og dili kay, aron pag-away mo managsuon. Maven, sige na. Say sorry to your ate na. Sorry, Ate. Oh. Mavis! Ako na, mami. Anak, Daddy, unsaon naman lang ni akong Angel Marvy. ay nagkabala ka. Ayaw na pagmugol.
Si daddy na'y bahala ni Angel ni mo. Ayaw na lang, dadoy. Naputol naman siya niya iyang leg. Nga, gisi-gisi pag yun ang iyang sinina. Basin kung imo pa ni siyang i-fix, masamot nakabati siya tanahon. Anak, dahalan ka na. Duaan ra. Imo ganing sister. Madlok ng musod ining inyong kwarto tungod nimo. Mas okay noon, Dad. Ano na mangilabot sa akong mga toys? Kulit magugkain na si Maven good. Maybe that's not okay. Wa ka na matudluin ni mami nimo nga i-treat nimo og bad ang imong young sister. Promise, Daddy, that this won't happen again. Okay? Maybes? Daddy. Madlok ng musod ining inyong kwarto tungod nimo. Mas okay noon, Dad. Ano na mangilabot sa akong mga toys? Kulit magugkain na si Maven good. Maybes, that's not okay. Wa ka na matudluin ni mami nimo nga i-treat nimo og bad ang imong young sister. Promise, Daddy, that this won't happen again. Okay? Maybes? Daddy. O sa pa, dili ba yung mga dinahok ka? Kinakan siya mo mga toys. Tanawar ko ng imong kabineto. Ang uban din Tanawa. Wa pa ganin mabli. Di ba ka kung siya maing buhato din Unsa man, Dad? Mas may pang ipanghatag nato sa mga batang way kapalit og toys. Sama pa lang nito mga bigger sa park. O ba ka sa mga street children? What? No, Daddy. Never. Oh, nausap ka. Oh. Gialihan ko kunin mo. Anong gialihan mo ng imong kabinet? Ayaw, Daddy, please. Ayaw ipangatag sa beggars on street children. Please, Daddy. Okay, sige. Kung di ka ganahan nga ipanghatag ng imong mga toys, then share it with your little sister. Dad, no. What? Anak, baad lagi na ang selfish kay ka. O dili makamaong mo share sa uban. Usa pa, imo ng sister. Nganong mo daw ang kaniyan? Kini kining dal nga niya pagid sa box. Kini ang ihatag ni Maven. What? No, ayaw na, Dad. Favorite ako na. Fairy doll. Ha? Kini. Kining usang nag-denim outfit nga dal. Ha? Si Rockstar doll? No, Daddy. Kapag gali na ma-unbox, bago pagkakain na. Dili lang kini. Kini na lang kitchen set na lang. Ha? Ayaw, Dad. Ako man ang gamiton for my dolls. Mo ba? Kini lang doctor set, kini. Basin ganahan kang madoktor ang imong mahod. At least makapractice pa siya. No, Daddy. I love that. All pink pa, Jud. Favorite na. Wala. Bis. Nandi sad, oy. Ayaw na lagot yung ako mga toys good. Favorite ko tanan good. Maybes, mag-istorya na tagtarong. Pagpili. Karang imong mga toys o ang imong igsuon. Wa ko'y pilion. Maybes, I'm serious. Answer me properly. Imong toys o si Maven? Si Maven, ang akong sister. Naaraman din na. So, sige na. Pili na og toy nga imong ihatag sa imong sister. Okay. Anak na lang, Daddy. Uy, wow! Dahil nga nagka-yellow ang gown. Ganahan si Maven, ana. Dili kining dahil, Dad. Kining iyang pet nga dog. Ha? Kanang gamay kayong dog? Nindot pang good ni good. Awa, cute kaayo nga dog. Magustuhan lagi na ni Maven. Mavis, sa kadaghan sa imong toys. Kinilang ang imong ihatag sa imong sister?
Mama ni bagay niya. No, Mavis. I'm warning you, ha? Dili ka gani mo share si mong sister sa mong mga toys. Your mommy and I will never buy you one. Daddy, no. So decide now. Pilii og dal ang imong sister imong ihatag. Don't be too greedy with your toys, Mavis. Please lang. Para na sa imong sister. So pilia ang nindot gadal. Haba? Daddy. Mami, ani lang ko sleep ha. Di lang ko sa among room. Madlok ko ni Ate Mavis. Nganong madlok man ka? Pasin masuko na sad siya nako. Pero nagsorry na kaniya, di ba? O laki, pero suko man gapon siya. Maven na. Pasensya na lang ang Mavis, ha? Wa niya tuyo ang masuko. Siyempre, nabali ang leg sa iyang dal o nagisi ang sinina. Bisan kinsa naman lang siguro masuko yun. Pero that doesn't mean nga masuko na siya nimo forever. After all, she's your big sister. Pero mami, nganong ingon anak man si ate? Nganong dali man kay siya masuko nako kung nilabtan na nako ang iyang toys? She's so greedy and I don't like her for that. Maven, Ingon anak laki siya. Di laki siya pahawam sa iyang toys nako. that's just how she is. Love lagi kayo niyang iyang mga toys o iyaning inampingan. May pa si ate, dakan kay toys. Maven, don't tell me nang luod ka namang daddy ni mo. Nga wa kay ka namo paliti og toys. It's not like that, mami. I know. And we're sorry, anak. It's just that daghan tang bills nga bayranan. Sama sa kiingon ko nimo. Duha na gud mo. So, syempre, you have to consider things. Ang inyong school, ang ato expenses din sa bahay, o upan pa. Nakasapot man ko anak, mami pa. Thanks, anak. I know you're matured enough to understand. Pero, nag-expect pa ni daddy ni mo nga dili mag-iningon ni anang imong isuon. She should share kay sisters good mo. Lucky? Pero... Come in. Hala, mami. Look who's here. Ate Mavis. Oh, yes. And she has something for you, Maven. Here, imo na ning akong Santa Dal. Wow! Wow, kagwapa niya. Naka-wear og red Santa dress. Imo na. Bagay na nimo. Ya, hapit naman pud ang Christmas. Early present na lang ako nimo, Maven. Tinuod, ate. Imo ning ihatag nako. Thank you. Thank you, ate. Wow! Thank Ay, you. gusto na ko makita. Nga, magaksanay mong managsuon. Unya, Happy. di lang data mo appeal, daddy. Of course mo, Apil. Group hug! I love you, mommy, daddy. I love you, Mom, Dad. We love you, We love you more, more. our dearest Our daughters. dearest daughters. Dad, enough! Dynamic ka ginawa ko. Basta ha. Okay na mong duha, ha? Ay, yes, Daddy. Basta maybe na. Promise me, you'll take care of her. Kay Santa Dal. Yes, ate. Promise. Oh, what na away, ha? Yes, mommy. Oh, sige na. It's bedtime. Late na. Bitaw, klase pa ninyo ugma. Maven, ato na kamatog sa room ninyo ni ate ninyo, ha? Yes, mommy. Good night, mommy. Good night, anak. Mwah.
Good night, Daddy. Good night, Maven. Ate Mavis, dali na, ate. Sige, oo na lang, Maven. Masunod ako. Paabutan ko dito, ha. Pwede na rin ni mo duwaan ang ako mga toys while waiting. Basta ayaw ha. Really, ate? Yay! Yes, ate, promise. Sige, mag-wait ko niyo mo dito, ha. Thank you again. You're welcome. Yay! Ngano, nagpabilin pa man ka, Mavis. I need to tell you something, Paman, Daddy. Mami. Agoy. Murag may importanteng pakisultihan na mo ang among panganay na. Unsa man ha, Mavis? Mami? Daddy, dili pa hapit naman na akong birthday? Hmm? Na ako'y special request. Special request? Unsa man ha? Pwede kuha na like cake? Ha? May mo bagong way birthday cake? Usaw mo rin pag-wish. Ay, di man sa tinuod good. Unsa? Uy, kailang mutuo ka aron mag-grant ang imong wish. Ay, di, shortcut na lang. Ha? Mavis, what do you mean? Instead of birthday cake, ang ako na lang paborito nga dahil, Mami, Daddy. Atong gitan-aw ba sa Toy Story good? Remember? Katong medyo pricey pa. And more toys for my birthday. What? Maybes. Kailang mutuo ka aron mag-grant ang imong wish. Ay, di, shortcut na lang. Ha? Mavis, what do you mean? Instead of birthday cake, ang ako na lang paborito nga dahil, Mami, Daddy. Atong gitan-aw ba sa Toy Story good? Remember? Katong medyo pricey pa. And more toys for my birthday. What? Maybes. Sige na, Daddy, Mami. Please. Agoy, Daddy. Murag ma-corner magyud kas imong pangani ini. Oo niya, si Maven. Oh, palitan po ninyo si Maven, Dad, Ma'am. Sige na, please. It's my birthday after all, right? More na ang akong request instead of cake or big celebration. Okay. Please. Will you promise to be a good ate to your sister? Of course, Mommy. Unya, di magpatuyang, ha? If we say nga stop na, kay wa na tas budget, kinahanglan maminaw mo sunod ka, ha? Dili kay mag-tantrums ka. Yes, Mommy. I promise. Dad, Oh, okay. Okay then. Sige. Yay! Thank you, Mommy. Daddy. anak ka. Oh, sige na. Katog na kay klase pa rin mo ugma pohon. Yes, Daddy. Good night, Mommy. Daddy, I love you. We I love you too. Really, Mavis? Mag-birthday shopping ka later after class? Yes. I am so excited, Harry. Yeah, good ni mo, good. Pinanggaman kay kasi mo mami daddy. Of course. Eldest ka ko. And it's my special day, you know. Oo, desa. Huwag man naman na imong birthday. There will be no party, ha? So, dili ko ka-invite ninyo ako mga friends. And that's because you choose toys over a party celebration? Boring na si cake party, uy. Daghang kids. Daghang mahuwam sa akong mga toys. Anong love man kayo ni mo imong mga toys? Because they are mine. And what's mine can never be yours. Di ba, greedy naman kay ka, ano? If dili ka makamao nga mo share sa uban? Yan ako, mami. Ba't ko na nang magdinaw ka sa imong mga things na to sa uban? I don't care.
Ay, sige na, oy. I'd better hurry aron nga makabalik na ta sa tong klase. Aron dismissal na dayon and we'll go shopping soon. Yay! Dili kay ka-excited sa? Ay, sige, bye na, Harry. Yes, we're here! Let's go, ate. Oo na ako ni mo, Maven. Ops, Mavis, dili ha. You go with your sister. Bitaw, Ate Mavis. Okay, let's go, Maven. Tana, ate. Wow! Daganang toys. Uy! OMG! Here it is! Fairy Doll 2024 edition! Mommy, Daddy, look! Ah, Mavis. Yan naman. I found it! Mommy, ang doll nga gusto na akong anang inyong i-gift na ako sa akong birthday, Mommy, Daddy. Mao ni. Medyo pricey gitu, Daddy. Sige na, Daddy. Mommy, palitan na po. Ano? Wa ko mag-expect na ingon ini di ka mahal. Kiring maong duwa. Nak, balikan na lang na to. Pangita lang sa og medyo... What? But you promised me. Oh, lagi. Pero, nak, Bisan di na ako ni mo regaluhan sa Christmas, Daddy. Sige na ba? You buy this na ba? Mavis, miingon na si Daddy ni mo nga kuwang ang atong gitang kwarta. Biyan na sa tong budget ang price ini nga dal. Dili kay sa pagkakaroon. don't worry. Balikan na bitaw ni nato. Ana, balikan na sa ni kung makasweldo na sa daddy. No. Dili ko masugot, Daddy. Limited edition na rin, Daddy, Mami. Sige na. Ibalik na na. Mangitatag mo barato lang. Abi na, be. Ay, no. Ako ni. Di na rin ako buhian. Mavis, that's enough. No, I want this badly. Mavis. Let's go, mommy. Pasagdan na ram na to siya. Maven, take care of your sister. Mommy, Daddy, don't leave me. Di okay na. Okay raman good. Kalitan bitaw gyapon ka next time. Birthday na ko, pero ako nila palitis akong gustong regalo. Feel na ko, muna niya pinakasaan na akong birthday. Ayaw sa kasuntian na ate, uy. Kuan na lang, aron dili ka masad. Gusto ka, mag-play na lang ta. Bisan unsa, basta imo lang ganahan. Play? Oo, mag-play ta. Okay, sige. Mag-play tao hide and seek. Mutago ka. Kanya dayon. Dayon, ayun napakita na ko. Kay naanoy na ko nimo. Si Mavis. Ngano dingingon anak ka na ko, ate? Anong murag di magkaganaan ako as your playmate? Dili ko ni mo, love. This is not about you. This is about my doll nga palitan nila ni Mami Daddy. Ingna lang cute ka mas love ni mong imong toys. Kaya na ako Maven.
Yes, I'm transformed. Thank you, fairy godmother. Mao na ni ang adlaw nga akong gipaabot. Ang adlaw nga mo grant ko og wish para sa usa ka bata nga nag-birthday karon. And that's you, Mavis. Oh, ka-peaceful niya natug. Time to wake her up. Mavis! Mavis! Wake up! Good morning, Mavis. Happy birthday! Thank you. Wake up! Time to celebrate. Kisamang ka. Kayak ni mo. O kaputi si mo si Nina. May wings pa gyud ka. Of course. Huwag ka makailan ako, Mavis. Wait. Pareha lagi ka og nang sa kong... Angel Marvy? Ikaw ni? Yes, that's me. Sure? Ikaw gyud ni? You know what, Mavis? Grateful kaayo ming imong mga toys kay imo gyud ming giatiman o gilove. May paka, Angel Marvy. Grateful. Pero sila si Daddy o si Mami. Masuko nga gilove o giprotect na ako ang ako mga toys. Overprotective ra kuno ko. Oh, why the sad face? Ayaw na kaguol, Mavis. Birthday ba yan mo? Gani. Pero ako nila paliti sa gusto na kong gift for my birthday. That's okay. Wa man kay gift, gikan karon sa imong parents, pero doon naman sab kay gift gikan ako. What do you mean? Angel Marvy? Yep, you heard it right. Na kay gift. O ang akong gift nimo, usa ka power. Power? Unsa ka power? Ambi ang imong hands. Akong hands? Nga naman. Basta, ambi lang. Blessed are your loving hands. Sukat karon, tanan nga imong magunitan, mamahimong tuwaan. Ha? Kadahan kag ingon ana nga powers? Oo, Angel Marvy. Ganahan kay ko. Kung mao, matuman ang imong gusto, Mavis. Matuman? Happy birthday, Mavis. Oo, Angel Marvy. Ganahan kay ko. Kung mao, matuman ang imong gusto, Mavis. Matuman? Happy birthday, Mavis. Morning na. And it's finally my special day. Yay! Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to me. Ninduta sa akong dream, uy. Tinuod ka to? Nagyatagan kong powers ni Angel Marvy? Ni ara si Angel Marvy sa akong tapat? Hi, Angel Marvy. Good morning. Ka-beautiful gid nimo, uy. B, ilisan ta ka og new dress, B. Hala, ang bed.
Ingon ko no nga akong hikapon, mahimong toy. Oh, Bi, akong suwayan, Bi. Kining akong nightlight, akong hikapon. Mahimong dal! Kining akong slippers, Bi. Wow! Mahimong laing klase nga dal! Ila kanindot! Tinuod yun, nga bisan usa nga akong hikapon, mahimo siyang toy! Morning, Ate Mavis! Happy birthday! Look, awaon, ibuhatan ta ka greeting card. Maven? For you! Hello? Naunsa nang imong bed, Ate Mavis? Nganong nahimo ng salbabida? Where's your bed? Mami! Daddy! Maven, quiet! Maven? No! Si Maven! Nahimo siyang dal! No! Dili! Maven! Maven! Maven, wake up! Please be back! Maven! Alright, andam ng tarang handa para sa birthday girl. Wow! Kasayo kang nag-andam sa kong mister. Of course. Oh, mami, asa man? Na-prepare na nimo nga itong surprise gift? For maybes? Of course! Ako pa! Here. Pero daddy, sure yun ka ini? Nga ihatag na to ni Mavis? O ganun dili man ma-sure, ha? Nga gipalit naman na nato og naka-wrap na. Mahala sa din ni daddy, uy. Jesus ni mo, mami. Kausan mo birthday ang bata sa usa ka tuig. Ayan lang gudog silusin, ha? You know, Ako? Magselos? Unsaon? Ang ako ba? Okay. If you say so. O sige na. Tawagan na ang mga bata. okay. Lala, sige. Lingko na diha, mami. Mm-mm-mm. Maybes! Maybin! Dali na mo, mga anak! Breakfast is ready! Come out now! Maven? Maven, wake up! Maven! Hoy! Balik na si Juan pagka Maven pa! Angel Marby! Angel Marby! Please help me! Hi, Mavis! Happy birthday! Angel Marby! Tinuod ko dito ang akong dream! Yep, super true. Look what happened to my sister! Angel Marby! Naimo siyang dal! That's right. Di ba ganahan magag-dolls? Aren't you happy nga nahimo imong sister og doll? What? No, of course not. Naimo duwa ng akong sister. Angel Marby, kung doon ako'y powers to turn anything into toys, doon naman sa ko'y powers alam nga mabalik sila into real things, di ba? Or sa case ni Maven, mabalik siya as tao? Ay, hala. Murag dili ba na-appeal sa imong powers, Mavis? Unsa? No! Imong arms. Sige, Daddy. Uwa pa ko kaliko. Okay ra, nak. Naibaw naming baho ka. Bebe, si mami na sab. Mohag o kiss ko ni mo, be. Here we are! Group hug! Mommy! Daddy, no! Mommy! Daddy! Ako sila na ikapanog! Naimo
bahala nagpasuko si Mavis na ko. Wadto ko sa ila. Silingan ra bitaw mi. Nananghit po kog tarong nila ni mami ug daddy nako. Dapat najud ko sa iyang special day. May handa man o kay BFF good mi. Dola ko sa ila. Mami! Oh. Daddy! Hello. Si Mavis man ron. Wala nagilak man siya. Ang sa kinita po. Magdali ko. Mami! Daddy! Maven! What's wrong? Harry, you're here? Of course. Oh, imis magod na ako ang special day sa akong best friend. Pero nga naghilak man ka. Nga nagatubang anang mga dolls nga lalaki ug babae. Diya sila misa. Anything wrong? Harry, I have something to tell you. Pero please, tell me you won't tell this anyone else. Ha? Unsa man na? Promise me first. Okay. I promise. Ano di ay? I turned my mommy, daddy, and my sister into dolls. What? Ayaw ka na pag-joke? Okay, angay. Oh, lagi ko mag-joke, Harry. I'm telling the truth. Tanawa, kining dolls kinasa kong atubangan. Sila si daddy ni o si mami o si Maven mausap tuwa sa kwarto. Akong gipilin. I touched them and they turned into toys. What do you mean? Do na kay powers? I don't know how to explain, pero... Yes, doon ako'y powers nga gihatag ni Angel Marvin ako as gift. Kinsa man sana si Angel Marvy? Ang akong angel doll. Mao ba? Kuya, wag ko nimo. Anya, unsaon man ini ron? Unsaon man nga mapabalik nimo ang imong family into human? I don't know. Pero I know someone nga makatabang nako. Kinsa man? Ikaw, Harry. Please help me. Ako? Ano ako man? Cause you're my BFF. Please, Harry. Help me, please. What help do you need from me? Tabangi ko nga makitaan si Angel Marvin. Pero unsaon man? Help me find her. Let's keep on calling her. Ha? Sige na, Harry. Oh, okay. Angel Marvin! Please! Pakita na mo! Kanina naman tayo sikigtawag ka ng imong Angel Marvy. Uy, huwag man dyan mapakita. Don't stop, Harry. Maybe stop it. Basit, di na siya magpakita tungod na ako. Huh? What do you mean? Basit magpakita na siya nimo kuno ako. Murag sakto ka. Sige, uli na ka. Wow, kaharsab ni mo'y. Nag-effort pa ko gani din aron nga mo celebrate sa iya birthday. Yung abugo na hinuong ko. Unsa pa man di mong tuyo? Birthday man nimo, di ba? Di nakayanda. Oh, lami kay mga food, di ba? Dayon? Ilan ko nimo pa kanon? Grabe siya, oh. Sige. Kao na diya, bisan mo sa imong gusto. But be careful ha, not to touch the dolls on the top of the table ha. Okay, madam. Sige na, pagdali og kaon. Ano nga, muli na dayon ka, makapaday na kong tawag ni Angel Marvy. Dili ka mahadlok. Ha? Ikaw naman din usa. Harry, nothing scares me more than the thought nga di na mabalik sila si Mami ug Daddy ug Maven. I want my family back. Mavis. Angel Marvy, ako na lang
mommy. Look what happened, Angel Marvy. Oh, sila si mommy ug daddy. Nahimo silang dolls. Oh, wow! They look good together. Oy, ang cute! Ang so cute. Kanahimo man sila mga duwaan. Angel Marvy, marag din ako ganahan ini akong powers. Please, kuha ka na ako ug ibalik ang akong family. What? Why? Dili ka ganahan nga nahimo silang dolls? Dili. Tao sila, Angel Marvy. Ako silang family. Pero love man kayo nimong imong mga toys more than your family, di ba? No, that's not true. I want them back. Please, bring them back. I'm begging you, Angel Marvy. Oy, hala. Di man ingon anak ka sayon, Mavis. Unsa? Abi na ko gift ni Angel Marvy. Oh, curse man di ay ni. Unsaon man gid nako pag-explain nimo ha? Ikaw mangkwit. You should have been more careful. Well, pwede man nga mawa ang imong powers ba, pero in one condition. Condition? Yep. Abi ni mo, Mavis. Usually, what happened is, among hatagan og powers ang mga bata aron maka-learn sila og lessons. Lessons? Lesson. Important lesson. O unsa man ang important lesson nga ang anak ko makatunan, Angel Marvy? Kung imong mahuna-huna, ma-realize ug masabtan ang tinuod nga kahulugan sa pagbaton og mga duwaan, mawa ang imong powers. Unsa? Naglipog ko, Angel Marvy. Well, you'll know it when you know it. Kay bana ko sabot mong ipasabot, Angel Marvy. About sa important lesson. Baby nang gibalik-balik ni Daddy nga ang importance ko no sa mga toys, mao nga makahatag ni og joy sa mga bata ug dili kay mag-away na noon sila ug nga mas sad ug mas mahappy ang mga tao, labi na ang mga bata kung imo ning i-share sa uban. May point ka. And you are correct. Yay! O, diba? So, Angel Marvy, ansa na? Kuha na ni akong powers. I don't need it na naman. You're on it, Mavis. Pero, kuwang. Huh? Kuwang? Unsa may kuwang? Diba niingon ko, kung imong masabtan ug ma-feel ang importance sa duwaan, mawa ang imong powers. Pero, I already understood, diba? Yes. But the question is, imo gid kahang na-feel wholeheartedly, Mavis. O kaya mo kahang buhaton ang important lesson, Mavis. Kinahanglan nimong i-prove, okay? Unsa man ako sa pag-proof, ha? Please tell me. Kinahanglan nga imong ipanghatag ang tanan nimong toys sa imong kwarto, Mavis. What? No! Why? Nahibaw na ka sa tubag, Mavis. As in, tanan yun? As in, tanan gyud, my dear birthday girl. O kinahanglan nga imo ning ipanghatag sa dili pa mahuman rong adlaw. Boxes? Yep, toy boxes. Dinhi nimo ibutang ang imong mga toys nga imong ipanghatag sa laing mga bata. And you have to do this before your birthday ends. Are we clear, Mavis? Okay. See you. Bye. Angel Marvy! Nawa na gid siya. Ibiyaan lang ko. Unsaon man ni nako? Need ko na nako nga i-give up ang tanan akong toys ug i-share sa uban aron nga mawa ang akong powers. How would I do that? No, dili ko masugot.
Dili may mamawa ng ako mga toys. Dili! Unsaon man ni nako? Need ko na nako nga i-give up ang tanan akong toys ug i-share sa uban aron nga mawa ang akong powers. How would I do that? No, no, dili ko masugot. Dili may mamawa ng ako mga toys. Dili! Pero, unsaon naman lang ang akong family? What will happen to me kung dili na sila mabalik sa ilang pagkasila? I miss them already. O dili mahimong ibaylo lang na akong family sa akong mga toys. So, sige na lang. Ipangatag na rin ako ang tanan akong mga toys. Ako na sugdan sa pagsud ang akong mga toys sa box. Mommy, Daddy, Maven, anila mo lingkod ha? Gipayungan ta mo. Ug may gamay nga electric fan sab nga nag-atubang ninyo. Aron dili ninyo ma-feel ang kainit din sa park. Wow, BFF. Katakan ko din yung toys. Yes, Harry. Daghan ni ako mga toys. Daghan jud. Kanang, saan man ini mo? Ngayon po maning gidisplay din sa park. I'll give it away. What? Sure ka bang ikaw ni Mavis? Oh, actually, nagpakita na ako si Angel Marvy. Mo ba? Anya? O, mauman niyang sulti. To bring my families back, kinalang ko nung akong ipanghatag ang akong mga toys and share it with other kids. Oh, mo ba? Anya, bisugot ka. Oh, unsa pa man di ay, mas importante pa man ako ng akong family, Harry. Wow, BFF. Good for you. And I'm so proud of you. Thank you. Tabangin mong kupi? Sure. How can I help? Pwede kang minawag og mga bata aron nga mo duol tingi o mopili og toys nga ilang ganahan. Sige. Kanara di ay. Sige, manawag ko mga bata. Pero, sure na jud ka, Mavis? O lagi, lakulit ha. Sige na. Okay, see you later. I'm sorry, ako mga toys. I have to give you up. Aron nga mabalik na sila si Mami o Daddy. Ingon man si Maven. Wow, hindutan Mga bata, na yung mga toys, libre. Awa, Sure mo yun ipanghatag. Klaro ba? hindi tili. Hindut O tayo. laki, Sure, hatag rin. sure ball. Sure, Sige na. O ha, panguha na mo sa inyong gusto ha. Dili o. O ka na o. Pili dia. Sige. Gulang. Wait! Happy mo. Wait! Hey! Babies, what's wrong? I can't do this, Harry. Hunungan ang inyong gibuhat. Iuli lang ako mga toys. Panguha no. Pero, babies, Lain yun. Basta, ibalik na nga inyong mga gipangkuha sa boxes. Klaro. At the toilet. Klaro ning. Ayaw na magbalik ninyo, ha? Hindi na ako ipangatang ako mga toys. babies, nasa mangga. Sorry, Harry. Pero dili na ko kaya. I can't give up on my toys. Ha? O ikaw, please pauli na sa inyo. Ako na bahalang muuli ang mga toys sa boxes. Please, lakaw na. Babies.
na ako ang ako mga toys sa boxes. O, si Harry, nakaulit na sa siya. Mavis, unsa pa imong gibuhat? Hindi na ako kaya, Angel Marvy. I value my toys so much. Dili na ko kaya ipangatag na lang basta-basta sa laing mga bata. Bisan pag dili mabalik nimo ang imong family? Angel Marvy, wala pa laing way. Ay, nimo Mavis. You'll never learn the lesson kung mo resort ta og other ways. Pero, dili man gud na ko kaya, Angel Marvy. Tanawag unsa ng orasa. Hapit na mahuman ang adlaw. Remember, dili na mawa ang imong powers kung mahuman ang imong birthday nga wa pa nimo gipanghatag ang imong mga toys. Angel Marvy. Sige ka, kung di nimo buhaton ang kondisyon, basin magbasol ka, ug mahaya nimo ang mahitabo forever. Angel Marvy. Angel Marvy, dili pa pwede nga laing toys nilang ang akong ihatag sa mga bata. Kini pananglitan, kining dahon, ako hikapon. Lo, nahi mo siya duwaan. Dili pa pwedeng kinanalang ang akong ihatag. Siyempre, dili. Pero toy man gihapon ni, di ba? At least, makashare gihapon ko. Mavis, unsa man nimo pag-learn sa lesson kung dili nimo i-experience ang tinuod nga kahulugan sa mga duwaan nga naa nimo. O kung dili nimo i-share sa uban, kanang imong ipanghatag, mga sobra man na. O ang mga di nimo ganahan. Usa pa, daghan kay kagduwaan pero ang uban, baliwa raman nimo. Unya imo lang sayon-sayon nga ipanghatag. Pero ang mga duwaan nga importante gid nimo, di nimo kayang i-share sa uban. Lahi manggod na. Ako manggod na tanan o gifts na sa akong mami ug daddy. Sige, ikaw. Kung di ka ganahang musunod, kining imong mami, daddy ug Maven magpabili ng dolls hangtod sa hangtod. So pagpili, imong toys or imong family? Few minutes more, Mavis. Pasagdan una ti ka nga makahuna-huna. Pero ayaw pagdugay ha, Mavis. Time is ticking and your family is at risk. I'm sad. Og naibo ko sa family nga nagduwa o. I miss my mommy and daddy and my sister Maven. Ay. Okay, Angel Marvy. I will let go na of my toys. Psst, bata! Oh, toys oh. Inya na ni. Pasensya na ganina ha. Nakalitan lang ko. Kuya, tinaway nindot kayang toys ni ihatag, oh. Salpag ko, anong dumatay na yun? Yaragyapo ng bawi yun. Dinalaki na ko bawi yun, promise. Inyo na gyud ni. Inyo na gyud. Tinuod, dili na ni mo bawion gika na mo. Oh, imo na. Thank you! Yay! Nanapay bagong duwaan, kuya. Salamat ha. You're welcome. Mavis. Tawagan lang ko niyo og Mavis. Friends sa taninyo, ha? Tawagan sa ninyo ang ubang mga bata kaw. Daghan pa ko mga ihatag nga toys nga tuwa sa box. Ay, sige. Sige.
Niyan ako sa among pay. Ug nahatag na nako ang tanan akong mga toys. Hi, Mavis! Angel Murphy? Oh, ansa na? How does it feel? Makahappy, Angel Murphy. Unya, imo na bang na-feel ang importance of sharing your toys with other kids? Yes, Angel Murphy. Good! I'm happy for you, Mavis. Naka-realize na ka. So that means, Mawa ng akong powers, Angel Murphy. your wish is my command. Yay! Thank you, Angel Murphy. Congratulations, Mavis! Nindot kay kag na-learn nga lesson sa imong birthday, ha? And remember, permi na kang mag-share. Yes, yes, Angel Murphy. Asha, my task is done. At dun ako. Ay, wait, Angel Murphy. Unsaon man pagbalik sa akong family sa ilang pagkatao? Hala. Wa ko kay bawon saon. Huh? Unsa? Pero di ba ingon ka nga kung makatun ako sa akong lesson, matransform ng akong family? Di ba mo akong giingon nga mawa ang imong powers? Unya, unsa man ang akong family? I-figure out na lang. Ay, husto, ni ako ihatag nimo. Di ba? Imo ni? Oh, dawata. Bye! Ang birthday card nga gihimo ni Maven para nako. Dear Ate Mavis, ikaw ang akong pinaka-favorite nga playmate in the whole wide world. I love you. Di na ta mag-away ha. Happy birthday. Love, Maven. Maven. Ako sad. Love, teka. Sorry ha, nga nahimo kong greedy. Akong wish akong birthday nga unta. Unta, mabalik na mo na ako. I love you. My family. And miss you. Mommy! Daddy! Maven! You're back! Kay Dami. Di ba? Padung na ta mga sa imong handa. And it's good nga ni Ana si Maven. Gutom na ko, ate. Mga unata na. Unya na ta manganta og birthday song. Inikuman og kaon. Happy birthday! So ayan guys, nadunggan na to ang full episode sa mga aso ni Kuya Goliath, pero wala po kapamati guys sa full episode, no. Or ni pamation guys once ma-upload kay busy pa jud ko guys. Kara-kara na ko ani guys kay mutugbong pa ko kabad. Mangumpra pa ko guys. Lagi unya-unyaon na. Nasen na. Wala pa. Ina lang kog humana. Mana. Gaya pud oy. Mana. Wala pa. Okay, gaya. Patay lakaw ani. O pagyapon. Oy, bayo. 100 naman ni. Dukol dire. Imo nang manghod. 100 naman ni. Buhay na lang. Yat. Bata ha, spoiled na ka ha. Spoiled na ka, dahil ba ko ganag spoiled? Bayot. Bayot na buang. Bayot buang. Bayot buang. Bayot buang. Bayot buang. Imo nang manghod. Kuha na lang. Tuplo ka dang download, ma-download ba? Pangalan ba, scroll pa ubos. So minusan na siya og G's, mahimo na lang. Okay, paliton. Unsa man imo doy? Yakult Sito. Unsa man imo? Yes!
Diyos imo kuan 9 minute med. Wala. Yakult. Oh, naa. Saka yakult. Sa kamay. Ora. Sito di ay. Subihay. Sito. Dito. Dili na. So pila na lang kwenta kay bulok ra ba kog mat. Pila man ang kuan yakult? 15. Ede 475. Ah, 475. Maray tay kag mat. Abo, now. Bayod bakang. $475. Bakang. Ulam ra bata. Bakang. Abo. So pila ni umang. Bayod bakang. Bayod bakang. Na-stress ko guys sa bata. So ayan guys, no, we're back sa atong commentary portion. So may atong ika-comment ani guys, oy. Guys, matud pa diri nakakatakot na apoy na lumamon sa LA, California. Ano ba ang dahilan ng sunog? Ito ning tan-awon guys, no, kay grabe ni siya ka current issues ni siya. Kung kumakalat na ang apoy sa Los Angeles, ano ang sanhi ng mga sunog sa kagubatan sa California? Gawa ba ito ng tao? O likas na pangyayari lamang ito? Nasaan ang mga sunog? Ilang tao ba ang apektado? May mga namatay ba at nasugatan? Gaano kalaki ang pinsalang dulot ng mga sunog? Kailan magtatapos ang fire weather na ito? Tatalakayin natin yan sa videong ito. Pero bago po natin simulan ang videong ito, shoutout kay Marisa Limpangog. Maraming salamat po sa iyong panonood. Isang bahay na iniulat na pagmamay-ari ng Hollywood actors na sina Leighton Meester at Aidan Brody at isa pang pagmamay-ari ng aktor na si Billy Crystal ay kabilang sa mahigit 1,000 gusali na nasira ng mga Guys, can you imagine 1,000 buildings no ang nasunog sa LA fire. So matud pa nila guys no nga mao ni ang pinaka greatest fire no, a worst fire incidents happen in California.